Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakalahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Gipailam sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang Talakag Bukidnon. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Tek, gipailawom sa MECQ ang Talakag Bukidnon human nga nakatala kini sa labing unang COVID-19 Delta variant case samtang ang duha ka mga close contacts sa Delta variant patient sa Hingoog City nagpositibo pag-usab sa COVID-19. Gibutyag sa Department of Health nga nakatala na sabog laing Delta variant COVID-19 case ang Northern Mindanao ug kini nasayrang taga Talakag sa Bukidnon. Usa ka OFW nga gikan sa Kuwait. Gi-isolate na kini karon sa DOH Isolation Facility sa Cagayan de Oro uban ang pamilya ni Ine. Tungod ni Ine, nagpahigayon ang DOH Region 10 ug Provincial Government sa Bukidnon og emergency meeting aron hisgutan ang mong sitwasyon. Busa na desisyonan sa Provincial IATF nga ibutang sa MECQ status ang Talakag sugod karong adlaw aron mapugnan ang pagkuyanap sa mong sakit. Gipahugtan na sa Talakag Municipal Police ang pagbantay sa mga quarantine entry checkpoint sa lungsod. Tanan dili essential ang tuyo sa lugar, dili natugutan nga makasulod. Muna kung unsa ka hasol ang Cagayan de Oro diya sa mga quarantine control ko, expected po dire pag musulod sila sa Talakag, di gud sila kasulod ug dire ug walay klarong rason nga nung musulod sila sa Bukidnon, sir. Samtang sa Hingoog City, Misamis Oriental, gikumpirma ni Mayor Eric Canyosa nga atol sa reswabbing, nagpositibo pagbalik sa COVID-19 ang duha ka mga close family contacts sa Delta variant patients sa syudad. Hinoon, taas na ilang cycle threshold o CT value. Busa, posible na silang makonsidera nga recovered. Tarang second generation workplace contact sub sa Delta variant patient nagnegatibo sa COVID-19. From yesterday po, we have 20. So sa ngayon po, may additional na 5 but these are locally stranded individuals from Cebu and Iloilo. Yes, it is not considered because it is not a... we don't know yet kung anong variant po ito, but it is not considered as a local transmission. Sanglit na ka-ECQ ang syudad, masugot ang pagpatuman sa health protocols o ginasuta gayod kung essential ba ang lakaw sa mga individual. Gawas sa Talakag, ang Valencia City sa Bukidnon nakatala sa labing unang alpha variant case. Busa ang panawagan sa otoridad labi na sa mga lumulupyo sa probinsya sa Bukidnon na kung mamahimo magpabilin sa ilang balay kung dili importante ang ilahang lakaw. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Mga kananan sa Cagayan de Oro City nga wala mituman sa ECQ guidelines nasakpan sa CDO Disiplina Muna Team. Ari report ni Cyril Chavez. Gilayong nag-inspeksyon ang Cagayan de Oro City LGU Disiplina Muna Team sa mga kananan sa Barangay Nazareth, Cagayan de Oro City. Kinihuman makadawat og reklamo nga wala mosunod sa ECQ guidelines among mga kananan. Gani inaabtan sa otoridad ang pagtapok-tapok sa mga food delivery riders sa lugar, hilabi na kung oras sa paniudto. Nakita sab nga kulang sa mga markers sa mga kananan para sa social distancing aron malikayan sa tinakdanay. So far nag-warning lang sa kita, but ato siyang for monitoring jud kadto nga establishment. No, kung nabagali mga repetitive violations, posible na gina sila nga issuance OVR or ato manggaling yung i-recommendar na ang pagpasirado ni ani. Giadtuan usab sa LGU ang management sa mong food delivery service ug ilang gipasalig nga mo-kooperar sila sa mga patakaran ug silutan ng mga rider nga ma-report nga milapas niini. At kasabutan nga atong i-forward pod ang mga ngalan sa mga riders dito nga atong matikitan sa OVR para pod sila mismo sa management sa kumpanya posible nga naay mga administrative sanctions po, no? Kaya sige naman talaga tag-issue ng mga OBR kanila. Panawagan sa otoridad ang kooperasyon ug pagsabot sa katawhan, sanglit kinilang ang paagi aron dili mokuyanap ang pandemya sa COVID-19. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte nagpositibo sa COVID-19. Ani report.
Gikumpirma ni Davao City Mayor Sara Duterte nga nagpositibo sa COVID-19 ang igsuong si Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Sa Facebook post sa mayor, makita ang screenshot sa video call sa iyahang pamilya kung asa present sila Pangulong Rodrigo Duterte, inahan nga si Elizabeth Zimmerman o Congressman Paulo Duterte. Ila lang kunong gikumusta ang Vice Mayor human kini na positibo sa COVID-19. Walay gihatag nga detalye kung kanusa ug asa nakuha sa Vice Mayor ang sakit. Samtang sa Facebook post sub ni Vice Mayor Baste Duterte, nagpasalamat kini ug maayo kuno ang iyahang kahimtang. Sumala sa Octa Research Team, nanguna ang syudad sa mga lugar sa nasod nga dunay 12 daghang matala nga average new cases. Busa gi-categorize kini isip high-risk area. Hinoon sumala sa local COVID-19 IATF nga nagaubos na ang kaso sa syudad. Gani anaa sa 2,000 ang active cases sa syudad, itandi sa 5,000 active cases ni adtong miaging bulan. Dako sab daw ang matabang sa pagpabakuna sa pagkunhod sa COVID-19 cases sa syudad. Sa karon sobra 300,000 ang nabakunahan sa first dose, samtang kapin 124,000 na ang fully vaccinated. Very lucky ta na receptive and kanang cooperative ang mga katawhan sa Davao. I hope that we will be given more more allocation sa atong vaccine aron paspas pud nato ma-reach ang atong target, which is the 70% of our population na ma-vaccine. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Nagagubot ang usa ka vaccination site sa Cagayan de Oro City human gidagsa sa mga taong buot magpabakuna og Johnson & Johnson. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kini ang viral video karon sa social media kung asa makita ang mga tawo sulod sa vaccination site sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City nga nagtapok ug wala na natuman ang social distancing. Sila ang nalakip sa A4 ug A5 priority group nga buot untang mag-walk-in aron magpaturok og Johnson & Johnson vaccine. Apan gibarugan sa Cagayan de Oro City LGU nga dili dawaton ang walk-in applicants tungod limitado lamang ang bakuna nga gitagana alang sa mga A2 ug A3 priority group nga anaa nagpuyo sa mga hilit nga lugar sa syudad. Giawhag ni Mayor Oscar Moreno ang katawhan nga magpaabot sa madawat nga text message alang sa schedule sa pagbakuna aron malikayan ang kagubot. Kanang mga palusot lagi, no? So hangyoon sa nako ang katawhan, labi na to nakasabot nga dili sila entitled, wala sila text advice pa, ayaw lang sa hulat sa na text advice ay kabalaka. Miabot gilayon sa lugar ang CDO Disiplina Muna Team ug otoridad aron mutabang sa pagplastar sa mga tawo nga anaa sa vaccination site. Kay naay uban lagi ana nga dili nila schedule or wala sila mateksan nang ana sa vaccination site. Pero ato man nila silang narespondihan, ato na din silang natagaan sa sakto nga impormasyon o nanguli na pud ang uban nila ni dayon. Aron dili masubli ang kaguliyang, nagbutang ang LGU og dugang mubantay sa vaccination site. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gibutiag sa Municipal Health Office sa Santo Tomas, Davao del Norte nga kontaminado og E. coli bacteria ang water system sa Barangay Tulalian. Kung asa na itabo ang diarrhea outbreak din tulo na ang namatay. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Sa resulta sa gipahigayong test gikan sa dakwang sample sa pipila ka water sources sa Barangay Tulalian, Santo Tomas, Davao del Norte, migula nga kontaminado kini sa E. coli bacteria nga mo'y hinungdan sa diarrhea outbreak sa lugar. Ang E. coli o coliform usa ka bakterya nga sagad gikan sa hugaw sa tao ug mananap. Ang ilang water system gidumala sa Tulalian Water Association, usa ka private water service provider. Samtang ang usa sa nagpositibo sa bakterya mao ang tubig gikan sa bomba ug ang usa gikan sa mga nakastock nga tubig sa galon sa water refilling station. Karon is murag na control na namo ang cases, tapos nagsugod na pud mi og distribute of chlorine per household. Naghatag na pud mi og safe water. Ang chlorine is para disinfect nila dito sa ilang sa mga water source nila, sa CR nila, para mamatay na gid ang kagaw dito. Naghatag pud mig aqua tabs.
Ang stool test sa mga pasyente migula nga 13 kanila adunay kolera, usa ka waterborne nga sakit. Sumala ni Dr. Lim nga ang laboratory results mikumpirma usab nga ang diarrhea sa mga pasyente tungod sa amoebiasis, acute gastroenteroritis secondary to E. coli infection ug intestinal parasitism. Sa karon miabot na sa 3 ang namatay sa diarrhea outbreak, apan hinuon daghan na ang naka-recover. Samtang ang mga water source nga nakitaan og E. coli gimandong dili una gamiton. Kinahanglan gid siya gi-condemn namo temporarily ato nag-positive. Tapos kailangan gyud siya og total rehabilitation sa ilang mga water system before siya magamit. Tapos na kita man pud namo katupad og uban wala pud ay kanang business permit. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga displaced OFW nga taga Davao Region pwede pang mo-apply alang sa cash assistance sa OWA 11. Ug aron matabangan sila nga makauli sa Pilipinas. Ani ang report. Ang ulahing miabot sa Davao City pinaagi sa sweeper flight mao ang 341 ka repatriated overseas Filipino workers gikan Dubai. Sukad sa milabay tuig miabot na sa sobra 43,000 ka displaced OFW ang napauli sa OWA 11 tungod sa COVID-19 pandemic. Padayon usab ang ilahang paghatag og cash assistance sa mga repatriated OFW nga pwede mag-apply online. So padayon pagyapon ang gitawag natong DOL AKAP program. Diin mao kani ang cash assistance na nagbalor og 10,000 pesos. Adto lang gid sila sa online online link na dol-akap.owa.gov.ph aron na ma-file nila ang ilang application. Sa karon sobra 11,000 na ang naka-avail sa maong cash assistance. Samtang 1,078 ka rooms sa mga hotel ang giandam sa Davao City LGU alang sa isolation sa mga repatriated OFW, ingon man mga returning overseas Filipinos, una sila makauli sa ilang tagsa-tagsa ka lugar. Sanglit limitado ang kapasidad, kada 14 days lang mudawat og flight ang syudad. Mahuman sa 14 days and then ma-clear, malimpyuhan ang facility and then pwede na punta mo dawat og arrivals for the next 14 days. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Managlahing paandar sa graduation ug moving up ceremony ang gipahigayon sa nagkadayang eskwelahan sa Davao del Norte ug Surigao del Sur. Ang mga pinasahing seremonya sa report ni Argil Relator. No graduation ceremony, no problem. Sa Maligaya Elementary School sa Hinatuan, Surigao del Sur, mismo ang stage ang niduol sa mga graduates diyang gilusad sa mga magtutudlo ang mobile graduation caravan. Pinaagi ni ining miniature nga gidisenyuhan dinhi gipasidunggan ang 16 nila ka mga graduates nga ilagayod giadtuan sa ilang mga balay. Una pa man nilarga gikan sa ilang eskwelahan, gipahigayon sa mga teachers ang opening program aron nga makompleto ang seremonya. At first, sir, gusto talaga nilang ipagawa is mag-virtual graduation. Then naisip namin, mga kaguro ko, na paano yon kung mag-virtual graduation tayo, hindi makikita ng mga bata at pati ng mga magulang. So magiging useless po yung virtual graduation kung yun po ang gagawin namin. So nag-isip kami ng ibang paraan kung paano namin mairaos ang graduation sa school year na ito. So naisip namin yun pong magbahay-bahay gamit ang sasakyan. Gikan sa ilang tugkaran ni Marcha ang mata graduate nga escort ang ilang ginikanan padulong sa mobile stage. Very overwhelming po yung mga reactions, mga appreciations ng mga netizens at lahat po ng mga dito po sa amin sa barangay. So marami pong nag-appreciate ng ginawa namin despite this pandemic. So masayang-masaya po kami dahil napasaya din po namin yung mga magulang at yung mga nasigpatapos po ng mga bata. Sa Luna Elementary School sa Kapalong, Davao del Norte, mobile moving up ceremony sab ang gihimo sa kindergarten teacher nga si May de la Cruz. Din iyang gihimong stage ang likod nga bahin sa iyang pick-up og niadto sa balay sa pupils alang sa pictorial aron duna sab sila'y souvenir sa ilang kalampusan. Samtang sa Panabo Central Elementary School SPED Center, drive-thru sab ang ilang paandar sa graduation ceremony nga niabot og 3 ka adlaw
aron nga mabahin ang graduates sa matag section. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pinaagi sa sumbong sa usa ka concerned citizen, gironda sa kapulisan ng Sitio Tagikon, Barangay New Baclayon, sa Malalag, Davao del Sur, humandula kunoy gatari-tari sa lugar. Pag-abot sa lugar, iyahayog panagan ang mga nagsugal, apan usang nadakpan nga mao si Arnie Sarvilla. Gawa sa tari-tari, doon na po ay hantak sa lugar. Sa Barangay Astorga, doon usab ang nadakpan nga naghantak sa Sitio Sibulan. Mga dinakpan mao sila Jesse Autor o Grinante Alcasarin. Nakuha silang posisyon ang antugon nga duha ka tag 1 peso coin, antugan og sugal nga kwarta. Sa Butuan City, sa bisa sa warrant of arrest, nasikop ang 34 anyos nga si Eloisa Grace Burleo nga taga Digo City, kinsa na lambigit sa iyong investment scam atol sa operasyon sa otoridad sa Purok 3D, Barangay Ampayon. Matod sa kapulisan, misaad ko ng suspect sa mga investors ug taas nga interest rate apan wala kini matuman. Siya ang top 1 most wanted person sa regional level sa mga nalambigit sa investment scheme. Sa Rosario, Agusan del Sur, arestado ang isa ka Warren Ibaldune, kinsa suspect sa pagpatay kang Barangay Kapitan Teotimo Saday sa Barangay Cabantao. Matod sa kapulisan, nahitabo ang krimen niya atong September 2018. Samdan sab ang driver sa kapitan nga si Ken Tuyor. Dunay kasong frustrated murder ang suspect. Sa makilala Cotabato Province, dakpan ang usa ka rape suspect nga si Luis Serra atol sa operasyon sa otoridad sa Purok 7, Barangay Jose Rizal. Ang suspect taga Bayugan, Agusan del Sur, nagtago-tago unang suspect kuban kini malambigit sa pagpanglugos og minor de edad sa Bayugan City niadtong 2014 ug 2019. Patay usa ka rider sa motor humana bangga sa usa ka kabaw sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Samtang patay ang laing rider humana bangga sa kasugat nga SUV sa Butuan City. Ano ang detalye? Patay ang 27 anyos nga si Ricky Berhame. Human mabanggaan sa iyang gimanehong motorsiklo ang usa ka kabaw nga mitabok sa may barangay Timbaboy sa Maong Lungsod. Samdan sa ang angkas sa biktima nga si Giovanni Camayan. Sa kakusog sa impact, nalabay ang mga sakay sa motor, samtang nabalian sa bugtiil ang kabaw diin sakay pang tag-iyan ini diyang nitabo ang aksidente. Dead on arrival sa ospital ang driver sa motor. Ginambistigan pa sa kapulisan kung doon na ba'y tulubagon ang tag-iya sa kabaw sa maong insidente. Sa Butuan City, patay ang 22 anyos nga si OG Ras Nalupon Ranes, human kini mabangga sa kasugat nga SUV sa National Highway sa barangay Pinamankulan. Base sa investigasyon, may sugat kuno sa SUV nga gimaneho ni Christian Ayan Matundo ang motorsiklo sa biktima, human may overtake sa sakasakyanan. Nadala pa sa ospital ang driver sa motor apan dead on arrival na kini. Gikustudiya una sa kapulisan ang driver sa SUV alang sa dugang investigasyon. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Sakop sa Philippine Coast Guard Northern Mindanao, arestado sa bypass operation. Ang detalye sa report ni Ethel Lipanag. Dakpan sa drug bypass operation ang sospetsyado nga si Lyndon Darren, nga usa ka sakop sa Philippine Coast Guard nga nadestino sa District of Northern Mindanao sa Port of Macabalan sa Cagayan de Oro City. Lumulupyo sa Oriental Mindoro ang mga sospetsyado. Napalitan siya og usa ka sachet sa gituuhang shabu nga mikantidad sa 500 pesos. Sa pagrekisa, nakuhaan siya og pipila ka sachet sa giiwang shabu nga mikantidad gihapon sa 500 pesos. Nalakip sa listahan sa kapulisan ang suspect sa mga giiwang nagpamaligya og illegal nga droga. Iyang gipusaran ng iyang posisyon, so namahimo nga mga dinagko nga mga transaksyon ang napatigayo nga niini pero kagabilang na timingan lang nga mga drug item ang nakuha sa iyang posisyon. Ana-ana sa kustudiya sa police station makasandig ang maong suspect. Posibleng mag-atubang kini og kasong administratibo o paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. So pinagi sa mga link diagram sa nangadakpan previously nga mga arrested drug individual, so kining police station 9 nga mga anti-drug personnel, so nailambigit ni ang maong ang pangalan nagalutaw. Ako sa ato ipanag para sa One Mindanao.
Gatusan ka mga bikers sa General Santos City ang misalmot sa Bike for Justice alang sa napatayng biker nga si Keith Absalon ug igagaw niini ato sa usa ka pagbusikad sa Masbate City sa miaging bulan. Milibot ang mga bikers sa syudad, lakip mga residente ug opisyal sa barangay atud sa programa nga gipangunahan sa Peace Advocate Group nga sa Sarangani Province kung asa duna sa gipahigayong susamang programa. Naghalad og pag-ampo ang mga biker ug nagdagkot og kandila alang sa pagkabot sa hustisya sa kamatayon ni Absalon nga usa ka football player ug igagaw nga si Nolven nga usa ka labor leader. Ang duha namatay samtang nagbike dihang nahitabo ang usa ka roadside explosion nga ginhinimuan sa New People's Army. Apan nasayrang igo sa pusil ang gikamatay sa duha. Nagpasubo na ang NPA ngadto sa kabanay sa mga namatay. Giablihan na sa Department of Transportation ang 55 kilometers nga bike lane sa Davao City alang sa kaluwasan sa mga bikers sa kadalanan. Ano ang report? Ang pintor nga si Arafat Sandayan, mauyo sa mga daghang nagabisikleta, isip transportasyon padulong sa trabaho. Busa mapasalamaton siya nga magamit na ang dugang bike lanes aron dili na usab siya makig-ilog og dalan sa ubang motorista. Para saan Para dili sila malapit din sa mga linya sa mga dagong truck. Doon ako kayong benepisyo ni para sa mga bikers. Gamit mo ni pagtrabaho? Oo, gamit ako ni pangtrabaho. Ning baguhay lang, giablihan sa Department of Transportation ang 55 kilometers bike lane network sa syudad. Ang maong mga bike lane dunay plastic bollards ug dunay mga suga nga musiga inigabii alang sa kaluwasan sa mga siklista. Tungod sa pandemya, daghan na ang nagabike paingon sa trabahuan aron malikay sa COVID-19. Limitado usab ang pampublikong transportasyon. Ang mga bike lanes ay masisiguro ang inyong kaligtasan pagkat ito ay merong pavement markings, physical separators, at road signages. You don't have to ply the roads in fear. The promotion of active transportation, such as biking, is a key mechanism in the fulfillment of our sustainability and renewability goals, which has been one of the long-term targets of the City of Davao. Apan problema gihapon sa mga bikers, ang mga motorista nga ginapark ang ilang mga sakyanan sa bike lanes sama niining jeep sa Kimpo Boulevard. Gamitin ho natin itong pasilidad na ito ng tama. Pairalin natin ang respeto at kortesiya sa kalsada para nang sa ganon masabi natin everybody safe, everybody happy. Ang Metro Davao Bike Lane Project gigahinan og 145 million pesos pinaagi sa bayanihan to recover as one act of 2020. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Lapas 50,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw ug katong wala pa naayo sa sakit. 50,562 ang aktibong kaso sa nasod karong adlaw samtang kapin 1,452,000 ang naka-recover ug 26,891 ang namatay. Sa karon 1,530,266 na ang total COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa Mindanao misa ka ngadto sa 15,463 ang active cases sa isla kagahapon. Samtang misa ka sab sa 150,881 ang naayo na ug 5,769 ang namatay. Ana-ana sa 172,113 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Sa tibuok kalibutan, kapin 192 million na ang nataptan ng COVID-19 ug sobra 4,127,000 na ang namatay. Tagum City LGU nang hatag og food assistance sa mga apektadong trabahante ug business owners. Human na pailawom sa MECQ ang syudad. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sugod Hulyo 20 nang hatag og ayuda ang Tagum City LGU. Human gipatuman ang Executive Order 2021-039 nga mao ang guidelines sa MECQ, partikular ang mga establisimento nga temporaryong masirhan. Sulod sa ayuda ang usa ka sakong bugas ug usa ka bag nga dunay assorted canned goods nga personal nga gitunol sa bag-ong gibugna nga task group pinaagi sa paghatod ngadto sa tagsa-tagsa ka panimalay. Sigon sa Business Bureau, nasa 5,000 ka tawo ang na-identify nga apektado apan 3,000 pa kanila ang natululan og ayuda. Gikan ni sa tuang gi-allocate sa COVID-19 response sa city government, so nani sa tuang general fund, no? Budget ni sa city nga tuang gigamit nga pundo para niining grupo. Ang tawag ini nila
task group hatod suporta. Posible pa usab nga madugangan ang ihap sa mga apektadong trabahante ug negosyante sa umabot nga adlaw. Dakong hagit usab sa task group ang paghatod og ayuda sa mga COVID-19 positive patients kinsa napugos nga mag-home quarantine bunga sa kapuno sa government isolation facilities. Nagkuha ta og raw data gikan sa City Business Permit and Licensing Office sa katong mga business establishments nga naapektuhan. So ang nahatag nila is nasa mga 1,500 or less na business establishments nga composed of mga 5,000 plus workers. Kani sila gitawagan ni isa-isa. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Alang sa mga buot mamahimong kabahin sa GMA Regional TV, pipila ka mga posisyon ang mamahimo ninyong applyan. Anang report. Pipila ka bakanteng trabaho ang gitanyag karon sa GMA Regional TV. Ang GMA Davao nangita karon og director, segment producer, production assistant ug closed caption transcriptionist. Samtang nanginahanglan sab ang GMA sa General Santos City og traffic, admin and budget specialist, regional correspondent ug regional video journalist. Ug ang GMA Zamboanga nangita og station manager ug facility specialist. I-email lang inyong resume ug application letter sa regionaltv@gmanetwork.com. Ang ubang rehiyon nga dunay GMA stations nanginahanglan sab og dugang tao sama sa GMA Ilocos, GMA Dagupan, GMA Bicol, GMA Batangas, GMA Iloilo, ug GMA Cebu. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pipila ka kapuso artists subling mipirma og kontrata sa GMA Network. Atong kumustahon ang ilang kapuso journey pinaagi sa report ni Chin Sabute. Malipayon si Max Collins nga magpabilin kining certified kapuso. Looking fresh ug radiant si Max sa pag-renew niini og kontrata sa Kapuso Network. Pinagi sa virtual signing ceremony uban ng GMA executives. Daghan ang mibilib sa talento ni Max sa nagkadaiyan niining role sa mga Kapuso serye. Nakadawat na sab siya og pipila ka awards sama sa Special Jury Award ni adtong 2018 ug Best Supporting Actress Award ni adtong 2019. Dako sabang pasalamat ni Ervic Vihandra sa GMA sa paghatag kaniya og bugat nga roles ug proyekto sa subli niyang pagpirma og kontrata sa GMA Artist Center. Excited na kining makatrabaho ang kapuso actresses nga sila si Heart Evangelista ug Bea Alonzo. Nagpasalamat sab siya sa iyang fans. Ang Starstruck Season 6 alumna nga si Aras San Agustin, daghan kuno og natunan isip kapuso artist. Busa, happy kuno siya nga ma-renew ang kontrata sa GMA Network. Labi na nga usa siya sa mga bida sa upcoming action-adventure series nga Lolong. Nakatabang kuno sa pag-boost sa iyang confidence ang makahimamat ang mga kapuso fans sa mga regional event. Samtang upat ka tuig ng kapuso si David Lecauco. Sa iyang pagpadayon sa GMA Network, dako gayud ang iyang pasalamat sa pagsalig nga gihatag kaniya sa kapusong estasyon. Gimingaw na sab kuno siya nga mag-perform atubangan sa kapuso fans. Certified kapuso na si Shaira Diaz sukad pa niya atong 2018. Sumala pa niya, padayon kuno nga na-enhance ang iyang acting skills. Busa mapasalamaton gayud siya sa pag-renew sa iyang kontrata sa Kapuso Network. Excited na gayud si Shaira sa umaabot ni ining proyekto nga Lolong. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao. Simultaneous shake-out drill gitakda nga ipahigayon sunod semana mga Davaoenyo giawhag nga mosalmot. Taliwala sa pandemya sa COVID-19, gikinahanglan nga dili kalimtan ang pagpangandam aron makabalo kung unsa ang himuon ugali mahitabo ang mga katalagman sama sa kusog nga linog. Matag Hulyo nagapahigayon gayud og earthquake drill ug karong nga Hulyo 30 subling himuon ang maong aktibidad. Apan tungod kay dunay pandemya, online shake-out drill ang himuon. Giawhag sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga Davaoenyo nga mosalmot ini sa ilang tagsa-tagsa kapanibalay pinaagi sa pagdak, cover and hold.
Mga kapuso, way puwa sa among pagatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com. Mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.